So karon mga katimtabang gikan dai og lungsod ba sa Mahayag kay namalitig material. Dayon na-deliver na ang mga material. Kay pagkahuman ani og madiskarga na ni tanan. Amo na ni haputon pa lang dito sa ibabaw. Kay naman di sa ibabaw gamay gud ang atong gipahimo nga balay ni Tatay Pedro. Na-deliver dayon ang atong kuan nga mga material. Kay daghang kay salamat kay Ma'am Corazon ha kay nag-donate po si Ma'am og kahoy. Ganina na nanay nagpagabas dito. Then ug napagi kulang nga kahoy, palit na lang ta sa lungsod, Lambir. Karon diskarga pa ni, pag mag-diskarga ni. Amo na ni haputon pero nanay panday dito nag-layout na sila. Basig natindog na to kay karon. Kasada do panilag to. Kauman ani. Amo na nakaputon dito. So mao na atong gamiton nga dingding ni tatay, ini. Tapos ang salog pinulik karon baga ba. Nagkuhan po migbalas gamay kay para sa CR ni tatay kaya itong himpahimuan si tatay og CR. Semento. So ayun mga katimtabang, karon ang unang adlaw nga pagpanday aning payag ni tatay no. Karon gasugod na may ugkuan kanang patindog naghaligi kay daghang kay salamat kay Ma'am Corazon na ma'am kay nagpagabas tag kahoy nanghatag si ma'am og mga punuan rin sa iyang yuta ba nga kahoy din atong gipagabas then ug naay kulang gid ani kay murag ma-short man ning kahoya palit na lag utrod sa Lambir sa Mahayag dayon nagabas na ang mga kahoy dito then dari ta mao ni payag ni tatay kay ang kuan magud ani ang boundary man gud sa yuta lami bigid unta mga katimtabang og dito gid sa ubos mismo ang payag ni tatay ang kaso man gud kay ang boundary sa yuta ni Ma'am Corazon daari ra man gud sa kutob o kaning kahoya pero bintahan na lang gyud kay dul-dula lang gyud dito sa karsada bintahan na lang kay di man gyud pud nato mapugos og patuko dito sa daplin jud sa highway kay ang mga tag-iya diha lahi na magtag-iya diha ang Ma'am Corazon daari ra man kaning kahoya street diha so daari ta sa Daluna bali nagkuan na miya rarig CR og atong himuan si tatay og CR para may pagkakuan ni tatay dire no managkalot dire kay gisayuhan man gud ni ganina dari ang kuan ni tatay tukod ng haligi unyang hapon ani mapurma na siguro ni daghang kay salamat ha sa mga nagpadala og kwarta ma'am sir balik-balik pasalamat ha kay kanang makahimo na gitag payag ni tatay kay sugod lagi si tatay panday ang atong ilang payag haligi dayon ganina dito na mi sa kuan lungsod kay namalit ng materials ang mga materials na diha sa ubos unya ato haputon na lang to unya dayon naglungag pa mi Urat man atong luto. naglungag mi kay maniud to ta unya so karon mga katimtabang naabtan mig ulan na ba sukay ulan niya wala pa may katao dogsin amo lang gibutang temporary kay ang ulan pati kusuga ang oras karon alas 3 kapin ulanan mi dire ay lag mundang ni dayon aron mapadayon ni dok-dok na pod kay amo na lang gi taplak kay para nami masilungan so karon mga katimtabang no kay hapon naman dayon medyo nalangay gyud ganina kay ning ulan man kusog kay ulan mao pay pagundang sa ulan unya alas 4 na kapin dayon ugma na lang nato ni balikan kay para matiwas na porma na skeleton na siya ugma balikan nato so karon manguli sa mi kay hapon na alas 5 na hapit ya mo pay paghuman sa ulan ugma mga katabang mag-update na lang ko balikan nato ni kay manguli sa mi karon daghang kay salamat ha